MN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sa'yo ang kaagi ka doon? May kining sa kalalaki nga taga Asturias, Cebu. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Dave. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, Naunsa ka diha, Dave, nga naginuktok man ka? laim diding with trabaho, ma. Aw, sa na di mo kay di undang kasi mong gitrabahuan. Kapoy mo yung trabaho dito, ma. Pero may kong kuwang stug. Onya, unsa may plano ni mo ron? Nigpauli ni kuya, ma. Muhangyo ko niya. Nga, trabaho ko siyang gitrabahoan. Aho timing kay nagkinalan ko og tao sa akong gitrabahoan. Oh, mayo noon, kuya. Yaon sa man. Mukuyog ka na ako og sa syudad. O, kuya. Muban ko din mo. Sige pangandam. Kay mularga ta sa ugma. Salamat din taon kay kaya ron trabaho nga gipasudlan ni kuya na ko. Di kay kapoy. Magbinot anak ko. Aron magdugay ko din, Dave, Sabado man ron. Pauli ka sa ato. Di lang kuya Di lang ko sa tong gipuyan kay kapoy maguli-uli Gasto kayo. Sige ikaw god. Kaya ako, mupauli na ako sa ato. Sige kuya. Ikubusta lang ko nilang mamagpapa. Unya na lang kung taod-taod mato. Mag-Facebook lang na ko. Yay. Di may gwapang niagis akong wall. Cha ang yungan. Ako suwayan ang friend request me. Salamat ha nga imong di-accept ang akong friend request. Natimingan man nga ako nakita. Maong ako kang gi-accept. Mau ba? Ipay sagay ko nga imo kong gi-accept. Nanaday nga ni friend request makanako, Dave. Gusto na kong magkaamiga ta. Taga-ding ka, Cha. Taga-tubon, no? Ako, taga-Asturias ko. Pwede ko mangayo si mong number, Cha? Ha? Nga naman? Usahay ko ko internet. Mong mangayo lang kong number ni mo. Sige. Ako lang isandi mo. Kumusta mga din dong? Okay naman niya. Diyan, nilaag ka? Samtang wa ko din Wa ko yay. Di naman di ka? Di nilas ba Nagkalingar ko video call. Sa imong uyab? Sa kong amiga ko ya. Happy na ako imong uyab. Okay naman sa magkauyab ka. Total, sakto naman kasi edad. Salamat kay break time na. Akong tawagan si Chacha. Sige number. Abi na ko kinsi na nawag. Ikaw man din ni Dave. Wa ko magkasamok mo, Cha. Wa man. Mayo noon. Cha, pwede ta mag-meet? Ha? Kapaspas ba ni mo? Unsay paspas? Bago pa ganito nagkaila, unya, pagkikita na ka na ko. Sabuhin na ba? Gusto lang kong makakita ni mo sa personal. Babay na, oy. Hello? Hello, Cha? Hello? Hello? Di pa ako may noon. Ako na siyang tawagan o balik, kinag-out na ko. Hindi ko makontak ang yung number. Ako na suwayan sa messenger, be. Uy, hala. Giblock mo, Cha. Sa number po, giblock sa ko niya. Sa may nahitabo ining bayhana?
Recorded by X Thunder Gaming. Gusto man di sa nimo sa imong amiga. Ganong giblock man ka? O, kung may bago kayo kalit mo na to. Basig na kay nasulting dili maayo. Maong giblock ka. Ambot lang kuya. Naglibog ko kung unsay akong sa ni Chacha nga. Iyam kong giblak. Doon na kanilang nakalabay. Sukat ng giblak ko ni Chacha. Hindi na tingali may makita ni Chacha. Ay, hangtod ka ron. Huwag magpinihagian black. Ay. Ah. Uy. Wala. Si Chacha ang dining nanuwag na ko. Hello, Cha? Kumusta? Lipay ko nga nanawagan ako. Ngayon mo na kong gian black. Ngano di ko eh. Kung saan mong gikasukan ako nga imo mo kong giblock sa messenger o sa akong number. Wala ko ganahis ako na dunggi ka ni mo. Ha? Ang asama na to? Katong imong giingon good nga magmita. Oh, kung saan may gikasukan mo ito? Bago pagod ang nagkaila. Ila palang kaadlaw niya. Gusto na ka makikita na ako. Paspas rasad ka ayo ka, uy. Oh, Moto. Wala ko ganahin ni mo. ay, mo ba? Ay, sorry kayo, ha? Nga nalain di ka to. Okay ra, uy. Wala naman sa ko maglagot ni mo. Nakonsensya gani ko nga ako tong gibuhat kay buotan baya ka. Salamat siya. Unya, pwede na itong makita. Sige. Ikaw ni, Cha? Ako in town. Kagwapa ko din mo sa personal. Ikaw, Sab. Gwapo ka. Ay, salamat. Tanang, mga unin naman ta. Nga pagkahuman, manuray ta. Aron magkasulti tagmayo. Uy. Kaning haragid ka ha. Unsa man? Nagtuo ka nga wa ko makabantay nga. Nagsige kag tutok na ko. Kabantay in taon ko dong no. Ito na nga kaun pa ta. Di lang ko pulaan nga magtanaw ni mo, Cha. Kay, gwapa kay ka. Bahalag mo kaingon ka nga paspas ro kay ko nga presko ro kay ko. Gusto lang ko mahibaw ka nga lafty ka. Love sab ti ka, Dave. Oh, tinukot. Sa una, sa nag-video call pa ta, diligid ko ganahan ni mo. Pero, karon nga nakita ta sa personal, ganahan na kayo ko ni mo, Dave. Kung mauna, kita na. O, Dave. Salamat, Cha. I love you. I love you too, Dave. Mayo hinoon. Mayo yab na ka. Nalipay sa bidaw ko kaya nga gisugot ang Cha. Ya. No sama ka magbinyo. Wa pa na sa kong nahuna kuya eh. Pwede naman ka magbinyo. May trabaho naman ka. Magtaigom sa kuya. Unya na kumusuda ng kaminyoon kung may tinigom na ko. Ha? Manuroy ta? O Cha, kay Domingo beron may trabaho. Asam sa ta manuroy? Ngaon na ko tas gawas. Sige. Masa man, nabusog ka? Busog kayo. Mayoy noon. Cha, mo inom mo ka no? Mo inuman. Pero, gamay ra. Nya, okay rin mo nga. Mag-inom ta gamay. Pwede. Abi na kong mag-inom ta. Nanood mo lang kita din eh. Kapoy ba mo ni? Pauway sa tagadikot. Ha? Cha, dali. Igda na dali. Dave. Sige na. Ay, kubali pari. May bawal ka sa gusto ng may tabo. Cha,
Ngayon mong gihatag na ko nga gusto. Maro-maro, gid ka, uy. Nga naman. Oo. Paingon-ingon man ka nga, mag-inom ta. Anya, wati ay. Sige lang. Nagtagay mo ta. Ano sa'y tagoy? Nagtagay sa kalami. Mm. Gay, aray. Gusto tayo. Ay. Hoy, Mm. ganun nga may nahitabo na nato, Dave. Ayaw ba kong pinuangi, ha? Tsa, di na mahita po. Kaya nga kung gugmanay mo, parehas ni sa dagat. Mutaob, muhunas, pero dili mo pas. Jesus. Balak-balak pa ka, di, ha? Bantay bitaw mo kung pasakitan, ha? Dili lagi. Promise na ako ni mo. I love you, Tsa. I love you too, Dave. Akong gipamatudan ni Chacha nga seryoso ko niya. Sa pagkakaroon, nag-live-in na mi. Wasa ko magmahay kay pinangga mo ko niya ug nakasinabot mi sa tanang butang. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang taagi ni Dave nga taga Asturias, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karikalahan. I believe. Ang mong kaagi gibata na doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.